Nang hinlo sa Dawis Heritage Wharf sa Digos City, ang kaping 200 ka partisipante nga misalmot sa Coastal Cleanup Drive kagahapon June 1, 2026. Subay kini sa selebrasyon sa World Reef Awareness Day. Ang nagkayusa nga 266 volunteers na gikan sa mga ahensya sa gobyerno ug organisasyon. Misalmot sab ang Bureau of Fire Protection, BJMP, 39th Infantry Battalion sa Philippine Army, Philippine Coast Guard, Asosasyon sa Transportasyon, Vendors Cooperative, Solo Parents, OFW Association ug empleyado sa LGU. Gihatag gibugaton sa City Administrator nga si Rex Cagas ang kaimportante sa World Reef Awareness Day sa pagpromote sa awareness ug mapalambo ang pagpaningkamot nga maprotektahan ug mapreserba ang Digos Outer Reef. Gipahinumduman sab niya ang publiko na ang environmental stewardship magsugod sa pamilya, pinaagi sa responsableng paggamit ug saktong disposal sa plastic waste. Sumala sa City Greening Program nga ang environmental protection dili lang limitado sa mga coastal area ug barangay sa Digos City, kay ang waste management ug cleanup efforts kinahanglan mapraktis sa matag balay sa syudad. Nagpadayon ang lokal nga gobyerno sa Digos City sa ilang tinguha alang sa environmental protection. Pinaagi sa mga programa ug kalihukan nga nagpromote sa sustainability ug pagpataas sa kahibalo sa publiko mahitungod sa mga paningkamot sa pagkonserba. Nag-organisa sab ang lokal nga gobyerno og tree planting activity sa pagsaulog sa World Environment Day sa June 5, 2026 sa Barangay Dulangan, Digos City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.